yung wala nakasayaw sa nagpa-screening ni. So gamay ra gid kaya ang ning appeal. As the day goes by, nagsige pa gyapon yung screening and then sige invite sa mga friends ma-appeal ani nga contingent tungod kay huwag gud kayo ni sa dancers. Nanigamot ni nga manindot ang amuang presentasyon ug hatanig ni karong gabi para sa Lalin Festival 2024 Grand Showdown. Viva Senyor San Roque, Viva Asturias, Asturias, dumdumta. Kami taga-Larong Barangay Official, nagpasalamat kami sa among Landong Mayor Dumkoy Dumdum, ug ni Vice Benjo Labuka, ug sa uban sa SB member, ug sa Department Head sa atong lungsod sa Asturias. Viva Senyor San Roque! Viva Senyor San Roque! Viva Senyor San Roque! Ladies and gentlemen, contingent number 4, Panay sa Mapasalamatong Lagugnon. Contingent Head, Honorable Priscilo Tuburan Jr., Clustered Barangays, Lago, Manguillo, Bubuo, Tag-Amakan, and Choreographer, John Person Aguanta. Dance Masters, Julien Sebenta, Junel Pitogo, Michael Pasayo, and Festival Queen, Valerie Catubi. Ladies and gentlemen, contingent number 4, Panay sa Mapasalamatong Lagugnon. Gikan sa bukirang bahin sa Asturias. Adunay usa ka bata nga ulila na sa ginikanan nga gipanganlan og Lalain. Si Lalain usa ka relihiyoso nga bata. Sa pagkatulog ni Lalain, nakadamgo kini nga adunay sakit nga mokatak sa tibok lungsod ug gitawag kini og tipos. Sa pagmata ni Lalain, niadto siya sa simbahan aron iangkop sa ilang patron nga si Senyor San Jose nga dili unta kini mokatak sa tibok lungsod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, pasayo ka kami sa among pinasala, ug giyahi ang akong ginikanan kung asa man sila karon, ug panagiti ako kanunay. Amen. O gisangyaw kini niya sa mga katawhan sa maong lungsod nga adunay sakit nga mokatak. Apan gikataw-an lamang siya ug wala tuuhin kay siya usa lamang kaulila nga bata sa maong lungsod. Usa ka adlaw na nitabo kini ang maong gambo Lalain nga nagkatak kini ang maong sakit nga tipos sa tibok lungsod. Usa si Lalain nga natapdan sa maong sakit nga tipos ug iya kini gisangyaw ang pangalan sa patron nga si Senyor San Roque. Nailingkod siya sa tibok lungsod ug ilalim siya sa simbahan sa lungsod sa Asturias kay siya ang maong sentro sa pagkakas sa mga sakit na tipos ug siya ang muali sa mga kasakitan. Tinuod ang maong ingon sa maong bata, atong ilalim ang maong santos na ginganlan Senyor San Roque.
Pasalamatong Lagugnon.